Kadugay mamagabot sa akon nga textmate. Nag-agnas lang akon nga beauty. Ano magaling si Ring Ring? Kuan. Babae siya pero ang tingog niya medyo husky. Aw. Ade. May nang klaro ba? Yes. Mura din ni siksik katong Leo. Dili. Tong kuan ba tong parlorista. Mura. Pero kuan siya, mura si kuan. Mura siya si RM. RM. Tus madi? Si RM. Hi RM. Alam ay. Si RM baile. Baile. Mauna siguro niya akong textmate. Dulan na ako. Kadugay sa iya. Nag-agnas ng akon nga beauty. Laba maninig buhok ni. Ayan. Kung sa laba lang, laba-laba. Isipon mo ang tindog, 14 na. Ang buong ko, 16. Wala labot kung magdi-4, 18. Ay, shock. Kung magdi-4, maipit na naman niya. Kadugay kay Tonyo. Excuse me, miss. Hala. May lalaki. To. Manaw ka to. Ikaw si Juan? Ikaw si Tonyo? Ikaw si Ring Ring? Oo. Ako niya. Dali lang. Ako na yung imong konsensya. Guwapa ka tuon. Ay, hala. Salamat kayo sa imo, Tonyo. Pag ikaw galing si Tonyo, hala. Malayo ba lang ang itsura mo ara sa Facebook? Nga manambal mo nga malayo ang itsura ko sa Abi ko gani, tama-tama lang ang imong itsura. Gali ka Sobra-sobra gid. Mala artista ka. Ano sa isang imong nga tiil? Tiil gid ayon. 11 ang tiil. 11? Ay, ala, oy. Patanaw sa imong kukobi? Tanawa akong kuko. Bawala? Baog? Kukulo ng Kada ko sa imong kuko, no? Kukulo ng baog pero ang taas ng kuko. Ala, oy. Uy, pagkagabihan sa imong kuko, Ang atong amiga di ay. Oy, ala, hi. Shout out sa mga friends ko out there. Where have you been? Where have you been all my life? Kamusta ka mo dira, mga friendship ko? Friendship ko kay RM, si Gwen, si Charlie, si Mamang. Kamusta ka mo dira? Sa nga ton nga reunion? Kagatong bago namon recruit nga si... Sino? Si Jay. OJ! Ay, shout out gali ha. Isang tindog mo lang. Bati ko magkuha na siya. Sugod magtiwalag na siya. Hala, oy. Sayang nga mo niya friendship. Lagi, oy. Ano, nabayot naman si Tonyo. Dili ko bayot. Ay, ganun yun. Sinsya ka na, ha? Kagwapo gali sa imo, no? Kagwapa man dahil sa imo. Kagisa pa Tonyo. Pasensya ka na kaya amo ni nga akon nga tingog. Abi ko gani kung ano, pero babae. Pero kuha na ko, bisan bukadon mo. Babae ko iyo. Bisan bukadon mo, busisiyon mo. Pero una pa lang ta ka nakita. Ala. Nakambal ko nga, ikaw na ang angel nga ninaog sa langit. Ala ka gwapo sa iyo. Grabe ka naman, Tonyo, buwang. Hindi ba pwedeng sa rainbow lang ako gigil? Pero, okay lang ba sa mo nga? Hindi ta dari, Ay. bantang mahugay ta dari makita ta. Anong buhat mo sing ganun? Dito ta sa gilid-gilid ba? Ay. Tuhod ka? Ikaw ba lang, Tonyo? Bago pa lang wala kita nagkilala, hindi mo na kuya dalwan. Basta. Anong matiyaga mo sa akin is a girl. Pero, by the way, Tonyo. Pero kung musugot ka. Kagwapo sa mo. Salamat kayo. Ikaw po Oo, hindi ako nag-expect nga.
Ikaw ang akong nga ka-chat. Mao ba? Hindi mo kamusta ako ng agihis ko. Ang agihis mo. Oo, eh. Tuod, no? Nigawas ang imong agihis. Ala, hindi ka magabala ka, Tonyo. Okay lang sila. Ikaw, kamusta ang imong nga kwander? Okay na po kayo. Imong nga kalubay? Ari na, andam na ni para gisahon mo Ay, grabe ka naman, boy. Sardinas. O, titi na kita. Dali, dito ta sa unata. Mano kita mamotel? Ay, nili. Ako na bahala sa imo. Basta sunod na sa ko. Dali. Basta Tonyo, ang. Be careful with Basta, my heart. hinahinaya lang ako, ha? Dali na lagi. Hinahinaya lang ako kayo bago lang ako nakapakwan. Dali na. Bago lang ako nakapapap smear. Ako na bahala sa imo. Dali Sige, na. sige, sige. Dali. Hoy, hoy, alibangbang, paro-paro sa ligobang. Ay, kanami sa ngakon nga aga. Kanami galis ang pamatiyag, madam, basta mabunyagan ikaw, no? Anong madam? Ay, Imong sir ay, sir. Ay, sir. Ay, good morning, sir. Natimpla ko ng imo nga kape. Itong Drive Max ako ng bala. So, Drive Max Coffee, sir. Dali Diba, lang. sir? Murag malipayon lagi ka. Kag-isa pa, sir, ang mga trabaho ko, sir, natapos ko na. Huwag ako Very nagtulog, good, sir. very good. Wala ko katulog, sir. Kabalo ka na nga daan. Ay, sir. May share ako sa imo, ba? Dali lang, dali lang. Kasi Murag kung mali- malipayon ka ro kadlaw. Ay, sir, oy. Anong Ano malipayon? Sobra kakalipay, sir. Sir, malisensya ako, bi. Kaya, basi sa bukas ma-absent ako ba? Dali lang, murag bago ra pa ka ni absent atong nagligal kasi man mo absent na po ka. Ay, pasensya ka na, sir. Kaya, kabalo ko na nga daan nga. Sir? O saban? Manakilala ba lang ako, sir? O sa ko no? Anong mood mabalon? Atong ka-textmate ko bala, sir? Oy, Nagkitahi bala kami kagapon. o sa ko no? Good morning, galing kay Kwan. Kaya, Donna Junior Limana Lingga. Mayad nga aga, Mau ba? Hi, madam. Sabing sabihin, nag-text mate na ka. Yes. Oy, oy, oy. Hindi lang textmate ni sir. Kumpiyansa ka. Mali ba yun kita ko, sir? Kasi Kumpiyansa ka ring-ring. Ay, sir. Sa mga panahon, di ka na magsalig sa mga ka-text mate. Huwag ako, sir. Huwag ako. Kung dati, sir, sa kapanahonan mo, sir, na ilad ka, huwag ako, sir. Subi. Eh, sugit ta ka sa imong madam. Sugit ta Ay, ka sa bala, imong madam. isugit, Hindi bala mo yung gusto nyo nga, dugay na ako makanubya. Bitaw. Kagaroon na, abot ko na kang labot na yung ako rin. Karoon, maria ka mo. Ano ka mo? Basta sigurado hada. Silo? As long as nga ginatrabaho ko yan, sir, nga. Kung ginatrabaho, Basta sigurado hada. Oo, sir, Sigurado hada. Sir, makasadvance ako, be. Amo na lagi na akong hambal lagi. Sige na pala, Dito kay sir. madam, dito kay madam. Sige, onya, sir. Ha? Pagkagwapo sa imo, sir. Ang cute. Malipayon yun ni siya ba? Basig na diligan na yun ni. Ay, sana on. Di pa Tonyo. man tayo magkarelasyon pero sus. sige na kagbalik-balik ba? Ay. Sino naman nabi nga hindi ka balik-balikan? Saan mo kunin Ikaw mo wala makatilaw sang kalubay? Oo. Hindi ka makabalik, sino? Saan mo kunin mo? Ano walang daw ginabutan sang balingoy mo? Ay, Tonyo. Saan mo kunin mo sugton? Gani. Saan mo kunin mo Ay. sugton? Ang basi nga pwede. Hindi na kita maabot, dira.
Sulungas nga malipayon ta. Anong buot mo ang balon? Anong gusto mo? Gusto ko magkuhan lang tayo, ha? Kuhan lang? Charger? Ikaw ay, ha? Pero, paabot gyapon ko sa ako ni mo sugton. Pero, Ay, lang. Regards daw ang ni kuha ni GR Nambong Alcid. Hi, GR! katuro bang mga JR nga akong kaila? Og si Kwan si Ferdy. Sana all per me, Kwan. Bisag daog ka, per me ka lang, Ferdy. Hi, Ferdy, ha? Ano mo si Kwan? Kamusta ka na ka mo ni Ferdy Aguilar? Oh. Ari na, Uwang. Di ba, daan ang cellphone mo, ha? Ulam ko na ngayon sa imong cellphone. Sige lang ba lang? Mangulam na ko kwarta. Hindi, may cellphone ka na, may kwarta ba, ya? Tinuod ka? Kapubuton ko na, ya. Sigurado ka? Yes. Yatag ni mo ni sa imong cellphone? Ayatag ko, ya. Oh. Natag ko ganay sa imo nga akon nga kuwan. Salamat. Nga akon nga Martes. Ano mo cellphone? Dapat kay 20 lang tayo. Salamat kayo. Tapos, napay 10,000? Oo, Sige lang, bayaran ta. kagamay sina. Bayaran ta ka. Kagisa pa. Mabuhat ang mga amo ko, ha? Ba? Anong negosyo sa imong amo? Kuwan sila. Buy and sell? Dealer sila. Tinuod ka. Exclusive din sila nga kuwan, distributor. Big time din niyang amo, day. Big time din niyang amo. Karoon ka. Ay. Tinuod ba? Tinuod ba? Tinuod na. So, ibig sabihin, Nagkas-advance ako ngayon. ibig sabihin, Araw-araw man tana nga palangga ta ka, hindi ko man mahatag ang imong gusto. Hi, Butoy! Sige. Salamat kayo. Salamat kayo, Ring. Ay, sus, Biskin dili kita. Pero, ginabuligan ko nimo. Ay, sus. Wala sang problema sa akon. Basta para sa imo, gurabel sa ako. Sige. Ate, dali na nga. Anong gusto mo? Ihatag ko sa imo. Kuhan mo naman ako yan. Total siyang nagliga na bunyagan mo ako sa subong. Kasi pwede, papiswiti naman ako. Wala problema na. Dali na. Dali na. Unsa? Maghulap na po kag Ikaw pala, naligan 10,000. sir. Tapos karuha pa mo na bayaran. Maduble na kayod lang ako, sir. Oy. Dali lang. Hindi na ako mag-dio. Doon na dyan kay ko aning imong trabaho ba? Dali lang. Nga, kuhan mo. Ikaw pala, sir. Nga doon. Binahimo ko man ang trabaho ko, Dali lang. As long as, sir, nagkapalangganay kami niyo. Dali lang ha. Kano ba, kinabuhi ni mo na si Kwan? Kanang lalaki ni mo? Ay, ang lalaki ko, Hindi, Asa ba, dilin man ni Anton ng kwarta ni mo? Eh, siyempre, kung mag-date kami, Magbuot ka pala, sir. Ginaubrahan ko man na, sir. Ikaw pala, sir, pala desisyon ko, Dili ko magpaulam sa imong kwarta. Sir. Hindi ko na pagbahutan yung mga toto. Sige ka. Sandi lang akong totoy. Pero, oy, Sige na pala, sir. kumpiyansa kayo ka ba? Kumpiyansa kayo ka. Sige na pala, sir. Ang kanding namon pala, sir. Ano naman kanding nyo? Kanding namon, sir. Ginadala ko sa emergency. Naman. Hindi na siya kaya kakuhain. Hindi na siya kameme. Kailangan ba sige si Sariana? Natingala ko, sir. Kaya imbis nga magmeme siya, nag-awa siya yun. Putang Amo nga gidala ko sa emergency, sir. Amo gani ka naglakad ako sa diretso mo, sir. Kaya magkuha naman ako, sir. Magkas-advance naman ako. Oh, sago. Pila po ni mo ikas-advance? Kuha naman, sir. Gismia. Oh, sago no! Sige na, sir. Bakal ko lang sang dextro. Pandamay gini. Ano sige pala, sir? Si Sir Balo. Ay. Ay, pandamay ka. Sige ka, sir. Princess, wala pa kami sa pag-ibig. Kasi Paul Monta ka. Sige. Sige na, sir. Abo, salamat yun sa imo, sir. Kagwapo sa imo, sir.
Hala, ay. Kada ko na sa ako na kas-advance kay sir. Sige lang Wala pa man may napreso sa utang. Kag-isa pa, ginatrabahoan ko man. Basta para sa kay Tonyo, tanan nga ginapangayo niya. Ihatag ko Mapalapit ako kay sir ko Basi makahangyo naman ako Natulog. Sir? Sir? Bisa na alas 12 sa kagabi yun, pero patyong ko na lang ang huya ko, Sir? Sir? Oy! Oh, sako no! Dali lang! Sir? Ako ni? Oy! Natulog ko na si imo kong gipukaw. Ay, sir? Emergency, sir? Wala ko na ng imong emergency. Sir? Mangutang na po ka. Magkasad ba sa po ka? Ay, sir, maayos, sir. Balaan mo, sir, ba? Wala na ko'y kwarta ipaulam sa Sir? Kamalo ko ba yan, sir? Hindi kita ako magpalapit sa imo, sir, kung hindi emergency, sir. Ba kinahanglan ko lang ginabi ang kwarta, sir? Dili. Ang amon nga kuwan bala, sir? Okay na tong amon yung kanding. Ang amon ni Do naman, sir, nabukog. Ay, pakalot lang sa iring na. Ay, sir, ginsudlan ko na ganing. Ipasulod ko ng iring. Wala kagwa hasta subong. Basta wala ko'y kwarta. Sir? Period. Wala ko'y Sige na bala, sir. Oy? Period. Wala ko'y Sir, kwarta. Sige na. Period. Wala. sige na bala, sir. Sulod ako sa kwarta. Sir, Leko! Dali lang. Diri naman ako ito gibutang akong gold nga postiso. Gabi Ay, sir! Ay, dali na rin, Juan. Anong ginapangita mo, sir? Aga ka ba daw? Galibugin ang imo nga ulo, ha? Diri na ako ito gibutang akong postiso gabi. Itong gold. Ay, Sino nakakita sa inyo, ha? may postiso ko ganun, sir. Teka lang ako pangitaan mo, sir, nga. Igo sa konto, ha? Dili man. Mahal to akong postiso, kay puro gold to. Ay, Ang tunga ato diamond. di ba kasi kung nalipat ka lang, sir? Ano galipat? Bata pa ko para Ano malipat. itsura sa to, sir? Puro bangkil o puro bagang ato? Bagang og bangkil. Ay, hala. Kaluoy ka man, sir, no? Sino nakakita to dire? Wala man ako nakakita, sir. Sigurado ka. Wala. Pero gabi nag-istorya na dire. Nag-istorya na ito, sir, pero... Kailan kinilagsik akong laway. Pero, promise, sir. Mapatay pa nga mon nga silingan. Madamay ka. Silingan nga kuring. Pero ay kita ako nakakuha sina, sir. Mahal biya to. Mahal to. Wala ako nakakuha, sir. Kabalo ka pala presyo to? Bila di ay, sir. Ang dagan tong 200,000. Ay, hala, sana all. Untol lang, sir, no? Pangita. Buriga na ka pangita, sir. Pangita ako, sir. Basta kita man kay laga, sir. Basta pangita. Ay, hala, ay. Ibalit to sa bugap. Sige, sir. Buriga na ka pangita. Ring! Ari ako di. Nalik ka diha. Ari ko di Dili. Ari ako, ha. Ding ka. Ari ako nagaluhod. Uy! Nagluhod mo lilo. Ari ako di nagaluhod, kaya nagapangayo ko sa pasaylo. Uy, di ano na? Hindi bang paulam si Sir sa akong isang kuwan ba? Hindi siya magpahulam? Oo. Di, kailangan ko itong kwarta ba? Sige na, bayaran talaga ka. Hindi magpaulam si Sir sa akong isang cash, pero Pero, ano? mayara ko nga kuwan. Ano? Ginkawat ko ang pustiso ni Sir ng Bulawan.
pustiso ni Sir gikawat nimo? Bi, patala pa lang to, Bi. Tanawa ko. Puro bangkil. Tuod gid man. Diba? Gold ni tanan. Gold na tanan. Wala na halo. Bi. Para mabalaan na to nga gold. Tanawa bala ko. Para mabalaan na to nga gold hambal nila. Oh. Kagton ko nun eh. Para mabalaan nga gold. Ganda. Oh. Kagton ko? Umabala. Bi, kagton ko, Bi. Na? Tuod gid man, gold gid man eh. Pero, why? Wala ko pa na mahugasan. Pe! Sige lang, Tingala ko. Gold mo na. Tingala ko nga na. Pero, mabaligya kayo nato ni. Mabaligyan na. Mabaligya kayo nato ni. Pakwanta. Kilo ta. Buti bakal. Di, dalo na sa pawn shop. Hindi sa junk shop. Sa pawn shop lagi. Sa junk shop, gani. Sa pawn shop ni kay mahal ni sa pawn shop. Sa junk shop, mas mahal na sa junk shop. Dali lang. Ano? Dalo ta na ning. Oh, Di nang putosan sige. Di nang putosan Ara. Dali lang. Murag nakita gid ako ni. Oh, Taguan. ato na. Dali lang palapitan ko. Siya gud ay gikawat gud niya nga akong pustiso pandamay. Dali lang. Paano po maghambalag walay pustiso? Hoy, ring! Hala. Ang imong sir. Sir! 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 Pandamay ka. Ako ang pustiso. Tingala ko na. Ay, sir! Mo ba ni ang suspetsado, Mr. Chan Chan? Yes, sir. Kana siya, kana si Ring Ring. Ako nang kabuli. Ay, Karon. sir. Ayaw ko tawag, sir. Sugod karon din. Sorry, gid, sir. Anong sorry? Gipit lang gid ako, sir. Kabalo ka nang daan sa akon, sir. Ang jowa bells ko, sir. Pasensya gid ako, sir. Mr. Bahidan ko na tanan ng mga gipangutang ko, sir. Pasensya lang gid ako, sir. Dili ni madalag pasensya. Kabalo ba ka naglisod kung kaon kay wala ko'y pustiso? For the meantime, sir. Pasaylo lang bala ko, sir. Kay ako na bala mag-uusap, sir. Ikaw na lang tulon para hindi ka mabudlayan. Putagi. Mr. Policeman. Gusto na kong pasakaan og kaso ning ba? Sir, Ning babae. maluway ka man, sir. Ay. Sige ka, Mr. Policeman. Ako na lang ginasaligan sa akong mga ginikanan, sir. Breadwinner ako, sir. Wala ko kabati. Sige na, sir. Pasayluha ako. Sige na ba, Mr. Policeman? Kamo na yung bahala. Pasayluha ako, sir. Hindi ko na maliwa. Hindi ko na maliwa. Kami na yung bahala. Sige na, sir. Pwede ka na magkalakaw, sir. Bye-bye. Sir! Hasta la vista. Ibalik ko na ang ipon mo. Nabalik ko naman na, sir. Nga, kasuhan mo pa ako. Wala na. Basta. Hasta la vista. Hasta la vista, baby. Brigada Drive Thru.